Daghang salamat Igsoong Komando sa mga usab nga paghatag mo ngayon, pagkainong oras. Ilabi na gayon sa pag-share na imo na pamalandong nga ito Santos Ebanghelyo, aron sa mga magkukaro mga pagtulunan sa mga kingsunan. Yan ang minaw ka na ito karon. Daghang salamat Igsoong Komando. Padayon kita Igsoon, ilabi na gayon sa mga maayong buhat, padayon kita. God bless, huwag may puntag ka mo uban sa tibok timong pamilya diha sa Mutya. Song Tadyos, dinanong din sa Malintuan na Bason. Doon ay nagkadubulak ni Song Tadyos. Alpha 694, mayong buntag control. Okay, si Alpha 694. So, diligat po sa Labason. Doon na pag yun nagkadubulak ni Song Alpha 694, palihog ko, Bader. Drogo talag. Napag yun? Na po 6 Song Tadyos dari sa Malintuan Labason. Brother, imong kihigayonan. Good morning. Go ahead. Good morning. Ang una sa tanan at ang pagdahon mo, pagpasalamat sa labang pagdahon. Ubay sa kanya. Santo, ang ako ng pagkaon sa bumo sa kinagpapagod natin ay pagkakasalamat. Binigyan ng iwasan ako nga mo, babagi, ang natukan ako, nakuway siya. Para na ako, ang pagkikat na naginoong sa nakunin kayong karoon, hindi na sila ang mga nagkatan ng mga tao ng kondisyon, naginoong sa pamamit ka na ang pagkinoon na yan. Para na ko naluwi dito sa kinisap panalangin tungod kay ang nagpagkatauhan tungod kay kung pagkalakan ko bao nga niya sa kinabuhi yung mga pagkatagin sa kapan mo kapit ka sa kulabuan sa santos salita na mao ang ako pinaro ka sa minuto nga ang santos na isang siya nga mo isunod kung may sinubyo o mao'y sinatong niya sa buhat sa mga Kristiyano o pagkong katoliko tungod kay sa santos na isang siya niya mabati na ito ang Pinoon na lawan sa pagkong nga mao'y kanunay na ito kaon aron siya mapuyo na basta mao nga pinati mao nga pagkyo mao ang dakong ay matuloy sa pagkita o pagkita o nga o nga ang pagkasamot tungod kay kasama na po sa inyo mao nga samot po putong mahimo mao nga na sinigit ang pamanadong sa pamaagi na ang pulong nito ay ano na sila ako mamamati yun tungod kay ito ko kumalamin tanong na yun mabati ini nagulap ko ito sa kalapasin sa laog ang bukman sa Diyos siya sa mong ginabog mao nga nagpupo ko sa Ginoo na naman nagpadayon sa mong pamanado sinigit sa Diyos na makasabang yun ng tubuan sa mga pumino sa salamat sa akin ay pagpasuran ito may puntan sa natin salamat. Salamat Igsoong Tadyos sa mga usap nga na pamalandungan itong Santos ng Ebanghelyo na imong ibabati ka na mo. Hinaot Igsoong nga kini makuptuan ang mga pagtulunan sa mga igsunan nga kanunay nga nagsalos ng tulumanon untagong pamalandong. Daghang salamat Igsoon. Sa mga kanulayon o ilabi na yun sa pagkahindi mong oras. Daghang salamat. Sunod ni kauban sa tubok yung pamilya diha sa Malintuan Labason mayong pagtag. Karon ato karong isunod si Igsoong Alpha 694 diri sa Lawigan Labason. Imong kihigayon Brother. Go ahead, good morning. Daghang salamat control o maayong buntag sa mga nagmonitor sa tong buntagong pamalandong sa Ebanghelyo labi na sa tong mga viewers on sa Facebook o sa YouTube channel. So ato ning nabati
nabasa natong ebanghelyo, kabahin ni sa mga milagro nga gihimo ni Kristo nga gipakaon niya ang mga tao perting daghana dire sa Biblia. Kung imong basahon, 5,000 ka mga tao, pa siguro ilabot ni mga bata aning gagmay, pa ilabot ni mga senior citizen ni unsa ning klaseng mga taong naa dire, mga adult ra ba kani o pa ilabot ni mga hamtong unya. Kung imo gyud tanawon ang ebanghelyo, 5 ka pan og 2 ra ka isda. So murag kaingon ta nga og dili ni Dios si Kristo ani di gid mahimo sa 5,000 ka tawo pagpakaon aning 5 ka bukpan nya 2 ra sad ka isda og 5 ka pan 2 ra ka tawo mangkon ani sa isa lang gali siguro kuwangon pa ni. So dinhing tungod gihimo ni Kristo ang milagro pod, no, diin nakahipos ang mga tinun-an og 12 ka mga bukag sa tanan nga nangaon sa pan katong 5,000 ka mga kuan kining mga tao. Gani dire sa Bagong Mayong Balita Biblia niingon man sa verse 44 sa verse 43, og sa nasalin sa pan og sa isda gihipos sa mga tinun-an og nakapuno sila napulog 2 ka bukag. Sa verse 44, sa tanan nga nangaon sa pan 5,000 ang mga lalaki, majinon 5,000 ang mga lalaki diri sa ebanghelyo. So unsa may nakapatandog kay nako aning sa ebanghelyo, kining si Kristo miingon nga naluoy siya dayon, imbis kay si Kristo ay naluoy, miingon man ninuon siya nga diri sa ebanghelyo sa verse 37, apan mitubag si Jesus, kamoy mo pakaon kanila. Si imaginon ba ang balihon na to ning senaryo, kung si Kristo ay naluoy, nganong kita may mupakaon, nganong sila may mupakaon. Although naluoy si Kristo natong tanan, naluoy pod si Kristo nako, o dili kay ako lang, kitang tanan, kay nakita ni Kristo ang atong kawadon, ang ato ang kakulangon labi na sa mga material nga mga butang o mga pagkaon. Pero bingon mas Kristo, kamoy mo pakaon nila, buti pasabot gihimo tang instrumento sa Ginoo aron makatabang tas uban, aron makapakaon tas uban. Nay mga senaryo nga magkumbira kita sa atong panimalay, birthday, o bunyag bakaha, kasal, unsa pa na mga kumbira nga nato da piyesta, mas labi na to nga tagaan pa kanon kato mga tao nga nakatilaw rag karne, makatilaw rag karne kung nay mga occasion. Pag wala na occasion, bulad-bulan sa utang-utang, utan-utan sa lang, no? E wagid ya mo. Asin. So ako wala man pug ko magkaingon nga naka-record jud ko sa kong kinabuhi nga daghan kog napakaon. Pero nakoy mga senaryo nga daghan kog natabangan, dili lang kay natabangan nga napakaon, dili daghan man, di lang kay nato ni ingon nga pareha sa uban nga mga content creator po sa social media nga ila yung ipakita bang vlog sila, gipakaon nila to, gitabangan nila kay content man sad do nila. Kining ako dili ko mahilig sa content. Siguro siguro yung mga senaryo nga ni content ko sa kuan, pero talagsa lang og namang galing amot og unsa. Pero kini dako ni natong hagit labi na nako sa akong kinabuhi nga unta makatabang taba kay si Kristo naluoy man niya. Dili man munaog si Kristo diri sa kalibutan, naluoy siya nga dong na ako'y bugas dong, ali diri dong ana. So nay mga tao tungod sa kaluoy ni Kristo, nay mga tao nga himuon niyang instrumento nga matabangan ang nanginahanglan. Kitang tanan nanginahanglan man ta. Pero dunay panultihon nga nag-ingon nga mas nindot ang muhatag kaysa kita may mudawat. No, it is better to receive than to give. It is better to give than to receive. Nabaliktad na. So mo na ang senaryo diri sa Biblia nga kita ang muhatag kaysa kita may tagaan. Although ang Ginoo mubalos ra kanato mo nang ingon tanga na may mga blessing na abot sa tong kinabuhi. So ingon ana sad no nga ako maningkamot po ko nga makatabang ko sa uban, maningkamot pud ang tanan nga makatabang tas mga nanginahanglan, particularly na labi na karon sa tong panahon nga lisod na jud kayo. Ang uban nanulod na lang in taon og vlog kay lisod na kay tanan ang panahon, labi na pangita og kwarta unsa oy ipalit og ipakaon, palit gata sa mga anak mo. Nang kung tanawon nimo ang senaryo karon sa social media, bisag dili ka aktor, bisag dili ka actress, bisag dili ka artista,
mapugos na lang kag sayaw, mapugos na lang kag gama og mga drama-drama, content acting para lang maka naay mga maabot diha sa social media para lang makapakaon sa ilang anak kay lagi nangiyawat nga ma-monetize, nangiyawat nga makasapi, nangiyawat nga bayra ni Mita ang uban pwede lang sa mga uban nga nag-content nga wala mag-agad og bayad, no? Muna nga lisod kayong panahon karon mo na si Kristo naluoy man nato kita usab kung si Kristo naluoy kita usab maluoy pod sa mga nanginahanglan mo nang ingon si Kristo hagit atong tanan kamo mo ay mapakaon nila buti pasabot kita mo ay mutabang nila nga unta mapanaminan sa ato mga kaigsunan nga mamahimo tang instrumento sa kaayo sa Ginoo ug sa gugma sa Ginoo. Daghang salamat Kontrol ug maayong buntag sa tanan nga mga nagmonitor orasyan kini si Alpha 694 Lawigan Labason. God bless sa tanan. Bless, iksong Alpha 694 may mausap nga na pamalandungan itong Santos Evangelio nga imong gipabati ka na mo. Daghang usap kayong salamat o kunaot nga usapat kini sa magkwado mga pagtulunan sa mga kaigsunan nga naminaw kanato karon. God bless ug maayong buntag, iksong Alpha 694 diri sa Lawigan Labason.